Nabuya yo, di namay ang nakanyak ni Terry di Alman, oray na natangang pinagigam ti suwa, gibal sa kanya na, waraak ti kwarta, tano pidutan na. No pidutan na dato, pang-ura ko, makabalos na, kanya na. Mukhang pira aja, nalaing uminom ti kwa, yala na ti gin. Uray kito, itano tapno makabalisak, no may nalaan, pang-ura. Mga paniinang. Mapeon. Gadong nga korta na. Damo suna. Sano nga taramidak na pang uron naksamot. Amuhon. Amuhon. Aglikaw na magkatanan na makita. Talaga na nalaing maninang. Pang uron nak siguro. Digam na nga pang urka. Manglikaw nak Kabandog Sige na ako. Awam mo ni Keren. Amang pag-abangat ito, ikaw mo ito, no, napanan na nga tan. Kita, mantoy. Awam mo ito, napanaman na nga tan, damot at ito, ko nga wag-abang. Awam mati kwartak ito yan. Neawanen. Na may sa anak daya yan. Tira! Isira nga rin yung kwartak daya.